we go. Yo! Puerto Hip Hop Conference. Let's up. Niyatake one-on-one tournament. Yo, Puertoanons, make some noise! Yo, okay. Yo. Oh, una sa tanan, magpasalamat din ito sa sponsor sa amo, sa among t-shirt, Ilinwaing. Yo, salamat kayo. Okay na yung t-shirt na yan. Okay, salamat kayo. Okay, magdula karon. Okay, introducing. Yo, Battle MC to my right, we got BG Boy. Anong rap mo? Sample naman dyan. Ang ganda naman ng cap mo. Hardcore na lang yan. Ang yabang mo naman. Wala ka bang kanta na bago? Bakit wala kang battle? Takot ka bang matalo? Ha? Battle MC to my left, we got Dong Yens. Patyo tikas kalami, relax lang diha day ayaw pagdali. Makatilaw ra lagi ka sa mong katamis. Ang among kahumot, raba kay makaadi. Patyo. Alam lang, okay. Unang mubanat, si BG Boy. Hilom lang, paminaw na to. Let's go! Ako nga pala si BG Boy. Kung kakalabanin mo lang ako, para mo lang nilalabanan si Hellboy ng languyan sa dagat-dagatang apoy. O kaming mga taga-bugo, di may parehas sa inyong mga taga-puerto, mga bugok, mga isdang dubok. Siya na siya. Okay, time. Okay. Unang banat, Dong Yens. Let's go! Shout out nga pala sa mga kauban si Itoy, padalong kay Budoy. Wow, grabe! Rapper! Pagkabuntag, mauligyag ice water. Kagabi, mangawat og newspaper. Para na siya ilibre siyang uyab na boxer. Kaya kani siya na rapper. Isa ka tsudi, nasa barber. Gusto mo nagslang? Astang kayata, batik gikag nawong. Tanawa magtalikod, mura kag si King Kong. Tapos ginoo ko, wala pre ko na ninood, dagko na kay kag kurikong. Time yo! Ikaduhang banat! BG Boy, go! Okay. Ilom. Sagad. Banati lagi sa kalinya. Dadayin. Time. Okay, time yo! Ikaduhang banat! Dong Yens, go! Tanawa sa akong mga banat, maglisod siya glitok. Wala pag-iningangan ang gawas ng bitok. Ay kabala ka dong, kaysa paon takas akong ulok. Sus, ginoo ko. Anong nagsukol-sukol man eh? Bata pa ka. Imong gasupsupon, chupon o bibiron. Unya karon, wow, grabe. Nasinso na. Ulok na supsupon, toast na imnon. Pangit, ilang. Time. Okay, yo! Katapusang banat! BG Boy! Go! Oo, bata pa lang ako. Gumagawa na ako ng tula. Maekse, mahaba, pataas, pababa. At kaya ako ina high blood ngayon. Yung utak ko, katulad ni Migo, mataba. Time. Time yo! Katapusang banat! Dong Yens, go! Panatang nakabayan, iniibig ko ang Pilipinas. Akong kontra, grabe kamalas. Kaya nakakontra pa siya, sobra ni Judas. Gusa ako panay mo, napay oras. Gusa ikaw mo atras. Magkuha kag lamas, dikto ilang tumas. Para nakaiwaswas sa bilat si mong mama na way hugas-hugas. Uy, bay! Hoy, yo! Imong nang murag giatay. Tanaway mong laway sigig bitay. Wala pa ko na ninood, imong naong dagko na murag lagay. Sa karon na gabi eh. Pildi na ka.
Wala po ko naninood. Tanawin mong no, dagko na kayo murag ang mga banga. Time! Time yo! Make some fucking noise! Okay, paminaw na to ang desisyon sa atong mga judge. Okay, maguna ta. Flip solo, flip side. Akong boto, kalilik unta. Pero sa mong nakita, na-research mi sa YouTube, ang iyang mga tira balik-balik. O kang iya, asa mo kakita. Pero akong boto sa iya. Ay, wali. Sige. Okay. Para sa ako, bisag balik-balik yung banat pero consistent. Gahi, makasakit gyud sa kontra pero ang pikas kuan pa gyud, kulang pa gyud sa improvement. Kakuan ko. Dongin. Ano? Ako pala si Bolo Mars. Nagbabalik. Enjoy sa flip top. T-shirt ni Waing. Ako iboto. Kang Dongyens. Wala pa to, loading pa. Ang isa. Dongyens ko. Okay, yo. Battle between BG Boy versus Dongyens. 2-1. Ang boto, Dongyens. Ay, dahil sa mga viewers, ani. Nice kanyang nakita ba?